Mayong buntag pag-usab sa tanan, wala ko naga-expectar nga ingani kadagan nga mga tao karon og sani ka pribilehiyo nako nga makatudlo karon kaninyo og ato nga pagatunan karon atong mahitungod sa tuki kang Ginoong Hesukristo diha sa daan nga tugo. Ato nga pagatunan karon kun asa nato makita si Jesus, no, naa pa ba siya sa lubnganan o aso siya, no, mao nang atong pinakauyukan sa atong pagtuon karon. Atong pangitaon si Ginoong Hesus diya sa Biblia og salamat kita gan ba sa ato diri sa sulod ang mga kuan katong mga layman or katong mga estudyante o katong nagatuon sa pulong sa Dios. Kaulaw mo sa pagpataas sa inyong mga kamot, di ba? Okay, lantaw nato karon ang taga Roma 1, Kapitulo 1, versikulo 20, nagkanayon ang pulong sa Dios, kay ang iyang mga butang nga dili makita sukad sa lantaw nato karon ang taga Roma 1, Kapitulo 1, versikulo 20, nagkanayon ang pulong sa Dios, kay ang iyang mga butang nga dili makita sukad sa pagtukod sa kalibutan, makita sa dakong katinaw nga masabot pinaagi sa mga butang nga binuhat bisan pa ang iyang walay kinutubang gahom ug pagkadios aron sila wala nay ikabalibad. Makita nato diri mga igsoon nga murag makahadlok kini nga bersikulo tungod kay ingon niya nga ang matag usa wala gayoy maka-ipsot diha sa Dios, no? Og bisan pa ang tao mabuhi og mamatay tungod kay nagkanayon ang bersikulo nga siya ang naghimo sa tanang mga butang. Makita nato mga igsoon ang mga langgam, ang naa sa kalangitan, ang mga bituon ug ang mga gabon. Makita nato nga nagpadayag kini siya sa himaya sa atong buhi nga Dios. Usa nako kapangutana kaninyo. Ang pangutana kanako diri mga igsoon diya sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20. Makita ba ninyo si Ginoong Hesus di ana nga bersikulo ha? Kisa may makatubag sa ato nga oo o kisa may makatubag usab sa ato nga wala. Pataas og kamot mga igsoon katong makatubag og naa ba si Jesus diha sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20 nga atong gibasa karon. Murag para sa ako wala gayod, no? Para sa ako murag wala siya diha sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20. So ang atong tubag ni ana diha sa Roma Kapitulo 1 versikulo 20 nga wala gi makita nimo diha nga si Jesus. Mo nang atong tubag mga igsoon. Di nato makita si Ginoong Hesus diha nga bersikulo, pero makita nato mga igsoon nga ang kabuhatan or kini mga binuhat sa Dios nga nagahatag og kondemnasyon kanato. Dili nato makita diha sa kabuhatan ang kaluwasan nga gikinahanglan gayud sa tao, no? Nga mao na ang kinahanglanon gayud sa tao ang kaluwasan. Apan dili nato makita diha sa kinang gitawag nato nga mga binuhat sa Dios. Ang atong makita diri mga igsoon nga aduna gayoy usa ka persona nga nagbuhat sa kalibutan, naghatag og disenyo sa mga butang nga atong makita og sa mga matsada nga mga butang nga naa sa atong mga palibot nga diin atong makita karon. So tungod kay dili nato makita ang kaluwasan diha sa mga binuhat sa Dios sa mga palibot, ug karon maghinay kita og pangutana siguro sa atong mga Christian friends o kung asa nato makaplagi ang gitawag nato nga kaluwasan. So kung wala si Ginoong Hesus diha sa makita nato nga mga binuhat niya or mga binuhat sa Dios, asa man nato makita si Ginoong Hesus? Makaplagan lang nato mga igsoon si Ginoong Hesus diha sa balaang kasulatan. Mao na siya mga igsoon nga kinahanglan kita nga mo
basa o mulantaw sa balaang kasulatan tungod kay diha nato makaplagi si Ginoong Hesus ug makakaplag kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kung makita nato na yung mga kabuhatan nga gibuhat sa Dios, makaluwas ba kini kanato mga igsuon? Kung atong pagatuuhan kini nga adunay Dios? Ang usa ka bunto diri mga igsoon nga makita nato nga mahimong maluwas lang gyud ang tawo gikan sa kamatayon. Sa kamatayon nga gitagana sa Dios ngadto sa impyerno is diha lang gyud sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas or iya nga manluluwas. Mao na nga ang kaluwasan usa gid na siya ka piot nga dalan. Dili na sama sa usa ka luag nga dalan mga igsoon, piot gid kaayo ang gitawag nato kung maghisgot kita og kaluwasan. Sa imong kinabuhi kung tuuhan nimo si Ginoong Hesukristo nga imong maluluwas nga gikan siya sa langit, nanaog siya diri sa yuta, nagpakatao aron nga ikaw mahatagan niya sa kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay sa pagtuo lang nga naay Dios, dili na siya makaluwas kanimo. Ang makaluwas gyud kanimo nga si Ginoong Hesus niani sa kalibutan namatay og gilubong og nabanhaw og diha ikaw makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao na ang pagkakristohanon murag usa ka controversial no nga kinabuhi tungod kay dili lang day kay basta nakatuo lang ta nga adunay Dios, pero kinahanglan na mga igsuon nga gituohan nato si Jesus Christ nga ato nga personal nga manluluwas aron nga makaangkon kita or makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan lang gyud mga igsuon nga mutuo lang kita nga si Jesus usa ka Dios, manluluwas ug makaplagan lang nato siya diha sa balaan nga kasulatan. Pagabasahon nato karon mga igsuon kining Juan kapitulo 17 bersikulo 3 ingon ni sa pulong sa Ginoo, og mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan nga sila makailaunta kanimo ang usa lamang ka Dios nga matuod og kaniya nga imong gisugo nga mao si Ginoong Hesukristo. Sa bersikulo mga igsuon nga ang tao di ay makabaton sa kinabuhing walay katapusan kung iyang nailhan ang Dios si Ginoong Hesukristo nga iyang personal nga manluluwas. Makita nato diri nga bersikulo nga kinahanglan mailhan nato ang Dios ug sa Ginoong Hesukristo aron makabaton kita sa kinabuhi nga wala nay katapusan. Nga sama ng intellectual nga kahibalo kanang sama nga mag-eskwela ka, pero kini nga kahibalo mga igsuon espirituhanon nga kahibalo mahitungod sa Dios ug ang Ginoong Hesus. Ang paghibalo nato sa Dios mga igsuon gihulagway kini sama sa atong pag-ila sa atong kapika sa kinabuhi, no? Sama kang Adan ug kang iba ingon sa pulong sa Ginoo, and si Adan nailhan niya si iba og siya nanganak. Mao kana mga igsuon ang usa ka ehemplo or example nga mailhan nato ang Dios nga gihulagway siya sama sa usa ka managtiayon. Makaingon ba kita mga igsuon nga nailhan ako sa Ginoong Hesus sama sa akong pag-ila sa akong bana or sa akong asawa, no? Makasulti ba kita ni ana? Importante kaayo mga igsuon sa atong Kristohanon nga kinabuhi, sa atong pagtuo, sa atong kinabuhi ingusip nga Kristohanon aron mailhan nato ang Dios ug si Ginoong Hesukristo. Kinahanglan magtuon kita sa pulong niya sa Biblia, no? Makasabot kita ug magtuon kita mahitungod niini. Kay kung dili kita magtuon mga igsoon, dili nato mailhan ug mahibaluan kung kinsa ang Dios ug kinsa usab si Ginoong Hesus. Buksan nato atong mga Biblia sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Ang pulong sa Dios nagkanayon
Kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo nagahuna-huna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan o kini sila mao ang nagpamatuod kanako. You see, kinahanglan ginato mga igsuon nga tun-an ang Biblia tungod kay diha sa atong pagtuon sa Biblia mailhan nato si Ginoong Hesus og makakaplag kita sa kinabuhi nga wala nay katapusan. So, makita nato mga igsuon nga makaplagan lang gyud nato si Ginoong Hesus pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa Biblia. Dili nimo makita si Ginoong Hesus pinaagi sa mga kabuhatan apan pinaagi sa Biblia diha ikaw makakaplag sa tinuoray nga pagtuo o tinuoray nga relationship ngadto kaniya. So pinaagi sa Biblia imong mailan si Ginoong Hesus og tanawon usab nato ang libro sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 kung unsang iyang gisulti diha nga bersikulo. So ingon diri sa Juan kapitulo 14:6 si Jesus miingon kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaabot sa Amahan kundili muagi kanako. So ganina gitun-an nato mga igsuon nga pinaagi sa Biblia ang tao makaabot kay Jesus, kay Jesus Christ. Og karon mga igsoon aron ang tao nga makaabot ngadto sa Amahan dapat muagi siya kay Jesus Christ. So ing-ana di ay mga igsoon ang pagabuhaton sa tao. Gikan sa Biblia may baluan nimo ang Biblia o niya mailhan dai nimo sa Ginoong Hesus o gikan kang Ginoong Hesus muagi kaniya aron nga makaadto ka or makaabot ka ngadto sa Amahan nga Dios. So niya makita nato mga igsoon ang dalan sa kaluwasan nga kinahanglan gyud nato nga tun-an ang Biblia kay diya dai sa atong pagtuon sa Biblia mailhan nimo si Ginoong Hesus o pinaagi kang Ginoong Hesus makaabot ka ngadto sa Amahan. So dili nimo makaplagan ang kinabuhing walay katapusan kun dili nimo estudyuhan or tun-an ang balaan kasulatan kay ang balaang kasulatan mga igsoon diha nagahisgot mahitungod kang Ginoong Hesukristo ug diha ka usab makakaplag sa kaluwasan kun mutuo ug mudawat ka kay Ginoong Hesus nga imong personal nga manluluwas. So gitagaan kita sa Dios na ining usa ka paglakaw or usa ka dalan mga igsuon nga diha pinaagis Biblia kang Ginoong Hesukristo o ngadto sa niya ang akong katawhan gilaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo gisalikway ko isab ikaw aron ikaw dili mahimong saserdote kanako. Sanglit imong gikalimtan ang kasuguan sa imong Dios, ako usab hikalimutan sa imong mga anak. Kasuguan o dili kamo mahimong akong mga pari. So ang gisgutan diri katong mga pari mga igsuon meaning to say katong nagaalagad sa Dios tungod kay gibiyaan nila ang pagtuon mahitungod sa pulong sa Dios. Mauna nga ingon sa Dios nga ako usab kamo isalikway tungod kay gisalikway ninyo ang kahibalo nga mao ang pagtuon mahitungod sa pulong sa Dios. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo diri sa Malakay kapitulo 2 bersikulo 6 ug 7 ingon niya ang kasuguan sa kamatuoran diha sa iyang baba ang pagkadili matarong way kaplagi sa iyang ngabil siya naglakaw uban kanako sa pakigdait og sa pagkatulid og nagabulag sa daghanan gikan sa kasalanan. Kay ang mga ngabil sa mga saserdote magatipig unta sa kahibalo og pangitaon unta nila ang kasuguan diha sa iyang baba kay siya mao ang sinugo ni Jehova sa mga panon. Mga igsoon. So makita nato diri nga naglapas gayud ang mga saserdote sa Dios, wala sila nagsunod diha sa kabalauran, diha sa mga pulong sa Dios mga igsoon,
o wala nila gipanglitok diha sa ilang mga ngabil ang kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Diba nahibaloan nato diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 nga ang tanan mga Kristohanon mga pari, no? Dili lang kay katong mga tao nga gi-appoint sa Ginoo dito sa daan nga tugon sila ang pari, but karon namatay si Ginoong Hesus, ang tao nga nagtuo kaniya, nagdawat kaniya nga personal manluwas, pari na kita sa tubangan sa Ginoo. Trabaho nato kini mga igsoon isip nga mga pari sa Dios, kita nga mga Kristohanon nga i-preserve nato ang pulong niya, atong ilitok ang pulong sa Dios, atong pagatun-an ang pulong niya, ug atong ikinabuhi mga igsoon isip nga kita di ay mga pari sa Ginoo nga nagdala mahitungod sa pulong niya ug nagakinabuhi mahitungod sa iyang pulong, og ato usab nga ipakigbahin ngadto sa uban aron mailhan sa uban nga mga tao pinaagis Biblia nga aduna day manluluwas nga muluwas sa tao gikan sa kahimtang nila og sa kahimtang nato. Ang biblikanhon nga kaalam or kahibalo mga igsoon, kinahanglanon gyud kini. Dili na siya option mga igsoon nga pilian lang nimo or ay hara ka magtuon ni kung gusto nimo. Pero kinahanglanon gyud mga igsoon nga ang biblikanhon nga pagtuon tungod kay mao kini ang maghatod kanimo sa imong kaluwasan. Gikan sa Biblia, matun-an nimo mahitungod kang Ginoong Hesus, o gikan kang Ginoong Hesus mohatod kanimo ngadto sa Amahan, og makaangkon kas kinabuhi nga walay katapusan. Mao na nga ang kaalam nga biblikanhon mga igsoon, importante gayud labaw sa tanan. 2,000 years ago diha sa pag-anhin ni Jesus Christ, no, diri sa kalibutan, og ang mga pari nagtudlo sila mga igsoon dili gikan sa Biblia kundi gikan sa ilang mga tradisyon or sa ilang mga tinuuhan nga gipangtudlo nila sa mga tao ug wala nila gikutlo gikan sa pulong sa Dios. Ug unsa ang ilang gibuhat tungod niana? Mga igsoon atong tanawon ang Acts chapter 13. Atong basahon mga igsoon ang mga buhat kapitulo 13 bersikulo 27. Nagakanayon ang pulong sa Dios kay ang mga nagapuyo sa Jerusalem ug ang ilang mga punuan tungod sa wala nila pagpakaila ka Jesus or kaniya bisan sa mga tingog sa mga manalagna nga ginabasa sa tanan adlaw nga igpapahulay, nagtuman sa mga tagna pinaagi sa pagsilot kaniya sa kamatayon. So usa ato makita diha mga igsoon nga kini nga mga tao diay wala sila nagpakaila kang Ginoong Hesus, wala nila gitudlo ang pulong mahitungod kang Ginoong Hesus. Ito makita diri mga igsoon nga sa pagbasa nila nga sa Acts chapter 13 verse 27, ingon niya diha nga nagtuman sa mga tagna pinaagi sa pagsilot kaniya sa kamatayon. So nabasa nila dito sa tagna nga batyon ang Misaya, so ilang gipatay ang Misaya o ilang gipatay si Ginoong Hesukristo mga igsoon. Ngano man kini nga mga tao nga nagabasa kunuhay sila sa Biblia kada adlaw apan ila man gipatay ang Mesiya, ila man nga gituman ang naa sa propesiya mga igsoon. Ngano kana? Tungod kay wala nila gisabot kung unsang ilang gibasa. Dili man kita mga bright kay sa kanila, apan sa ilang pagbasa mga igsoon wala nila sabta kung unsa ang buot ipasabot niini ang ilang gibasa. Ang ilang dito nga patyo nila ang Mesiyas kay mao man ang ilang gibasa dito, ilang gituman, pero wala nila sabta og maayo kung unsa ka mahinungdanon si Ginoong Hesukristo diha sa balaang kasulatan. So wala nila gi-recognize si Ginoong Hesukristo nga mao'y manluluwas. Hunahuna nila mga igsoon nga sa pagpatay nila kang Ginoong Hesukristo nga hunahuna nila nga nagserbisyo sila sa Dios sa ilang pagpatay kaniya niini. Mauna ang ilang hunahuna, sayop ang ilang pagtuon mahitungod sa Biblia. Daghan mga tao karon mga igsoon nga ang ilang pagtuon sa Biblia perting sayop pagayod og wala pagani nila tuuhi si Ginoong Hesus nga Dios
wala nila tuoy sa Ginoong Hesus nga manluluwas, o gituuhan lang nila kung unsang gitudlo sa ilang mga leader diya sa ilang mga kasimbahanan. Tungod kay ang ilang tradisyon mga igsoon, ang ilang gipatigbabaw, dili ang pulong sa Dios ug dili mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Ingon nila nga, nagbuhat ko sa buloton si Ginoo, akong gipatay si Jesus nga Nazaretnon. Usa kini ka makuyaw nga pag-interpretar sa balaang kasulatan mga igsoon. Atong basahon mga igsoon, versikulo 7 ngadto sa 8 ingon niya, kundili atong ginasulti ang kaalam sa Dios diha sa usa ka tinago, bisan ang kaalam nga nataguan nga gitaganang daan sa Dios sa wala pa ang mga panahon sa kalibutan alang sa atong himaya, nga wala hiilhi sa bisan kinsa nga mga punuan nining panahon sa kalibutan, kay kung hingbaloan pa nila kini, wala unta nila ilansang sa cross ang Ginoo sa himaya. You see, makita nato mga igsuon nga kung nailhan pa nila si Ginoong Hesus, kung ila pang gitun-an og maayo ang balaang kasulatan, dili gyud nila unta ilansang sa cross si Ginoong Hesukristo. Apan tungod kay wala nila sabta ang Biblia, wala sila magtuon og maayo sa Biblia, mo nang gipatay nila mga igsuon ang atong manluluwas. So mao ni siya mga igsuon ang pagtuon sa balaang kasulatan. Kinahanglan gayud nga tun-an nato sa lahom-lahom or ato gyud nga kaluton ang mahitungod sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Nagatuo ko bros Biblia, kini walay sayop o kini siya pulong gayud sa Dios, walay gidugang niini mga igsoon og makita nato nga tinuod gayud ang tanan nga niini. Nagatuo kita mga igsoon nga ang Biblia maulang gini ang libro nga gihatag sa Ginoo sa ato, nga diha kita makakuha sa atong pagtuo ug matun-an ang mahitungod kay Jesus ug mahitungod sa atong kaluwasan sa kinabuhing walay katapusan. Tuo kita mga igsoon nga kining Biblia pulong kini sa Dios ngon sa 2 Timothy chapter 3 verse 14 to 16. Sa may atong pagtuo nining Biblia, usa lang ba ni siya ka libro? 66 ba kini ka libro or duha ba ni ka libro? Asa man ang inyong pili niini mga igsoon? Of course nagato kita mga igsoon nga adunay mga 30 to 34 to 40 ka mga nagsulat niini over 1600 years nga gisulat nila kining maong Biblia. So atong gituuhan tanan insakto na kana mga igsoon nga naay usa ka libro, 66 ka buok, duha ka buok ang naay bag-ong tugon ug daan nga tugon nga gihatag kanato sa atong sa ato sa Ginoo. Pagsugod sa pagsulat ni 1446 BC mga igsoon kining balaang kasulat. Gisulat kini sa tulo ka nagkalain-lain nga mga lengguwahe, Hebrew, Greek ug Aramaic. Mo kini ang pagsulat ini mga igsoon og adunay 34 to 36 ka mga nagasulat ni ining mahitungod ni ining Biblia. Pero adunay usa ka buot ipasabot ni ini nga nagadagan sa tibuok ni ining balaang kasulatan. Kining 66 ka mga libro mga igsoon sa Biblia, adunay nagsulat nga mga 34 to 36 ka mga tao ang author ni ini mga igsoon, of course ang Dios, ang balaan nga Espiritu Santo nga maoy nagtudlo ug naghatag ni adtong nagsulat ni ini nga aron nga mahimo nga gabayan nato sa atong kinabuhi. Makita nato mga igsoon nga kining balaang kasulatan usa lang gyud ang nagsulat ni ini, usa lang gyud ang nagpaluyo sa pagsulat ni ini, wala lain kundi ang Dios. Ang akong gusto ipasabot mga igsoon nga kining Biblia nagakahiusa kini gikan sa daan nga tugon ngadto sa bag-ong nga tugon, bisan pa kung lahi-lahi ang nagsulat ni ini,
apan usa lang ang nagpaluyo sa pagsulat, mao kana ang balaan nga Espiritu Santo. Usahay dili kita makasabot sa pulong sa Ginoo, di ba, mga igsuon? Tungod kay dili tanan nga mga gatuon sa Biblia Kristohanon. Naayuban nga gatuon sa Biblia dili Kristohanon, no? Sunod lang sila mga igsuon usab sa tudlo sa ilang mga labaw. Naalang usa ka meaning nga gisgutan mahitungod ni ining balaang kasulatan mga igsuon, og kana nga meaning mao kana ang nagahisgot mahitungod sa pagluwas sa tao, no? Ang istorya mahitungod sa kaluwasan sa tao gikan sa daan nga tugon ngadto sa bag-o nga tugon. Aron masabtan gyud nato mga igsuon ang istorya mahitungod sa kaluwasan. Ang usa ka meaning nga nagdagan gikan sa Genesis ngadto sa Revelation, kahulugan mahitungod sa Biblia mga igsoon, mao kana ang istorya mahitungod sa kaluwasan sa tao. No, istorya mahitungod sa kaluwasan sa tao. Mo nang importante gayud kining pagtuon mahitungod sa Biblia. Tungod kay ang gisgutan di ini mga igsuon, dili lang ang Dios, kundi ang gisgutan ni ini mga igsuon, ang istorya kung giunsa sa Dios sa paghatag og kaluwasan ang tao nga aron siya dili mahitumpawak ngadto sa kalautan ug makadangat ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Muna ako ipakita sa inyo mga igsuon nga kining sa kalibro nga Genesis, genealogies, no, diha makita nato mga igsuon ang kinsang author niini mga igsuon kining libro ha, o diha nato matun-an ang istorya mahitungod sa Genesis sa mga kaliwatan. Kung nakahigala nga nakaila sa imo nga kanunay kagaadto sa simbahan o interesado siya mahitungod nganong sige kagaadto sa simbahan o pangutan-on ka kung unsa ang mensahe nga naa di sa Biblia, makatubag ba ta sa usa ka sentence? Matubag ba nato siya mga igsuon? Matubag nato siya pinagi sa pagsulti nato mga igsuon nga ang gihisgutan diha sa balaang kasulatan ang Dios, of course, og ang pagluwas, ang istorya mahitungod sa pagluwas sa tao gikan sa litag sa kamatayon. Giunsa sa Dios sa pagluwas ang tao gikan sa litag sa kamatayon ngadto sa impyerno, no? Ang istorya mahitungod sa kaluwasan. Muna simple lang kayo ang atong itubag. Ang istorya mahitungod sa kaluwasan. Mao na ang meaning kung unsang nasulat diha sa balaang kasulatan. No? Kung imog yung istoryahan mga igsuon nga ang Dios gihimo niya ang tao, unya sa paghimo niya sa tao, napakyas ang tao, nakasala ang tao. Unya sa pagkapakyas sa tao, of course, ang Dios siya pagidyapon nangita og pamaagi ngaron maluwas ang tao gikan sa iyang kahimtang. Mao na nga diri sa balaang kasulatan nagahisgot gayud ni siya sa istorya mahitungod sa pagluwas sa Dios sa tao, no? Nga bisan taliwala nga ang tao naa na nailalom sa kasalanan, nahulog siya sa kapakyasan, ang Dios nangita og pamaagi kung unsaon nga maluwas ang tao sa iyang kahimtang nga padulong siya sa kamatayon sa kalaglagan. O pagaluwason sa Dios ang mga tao, pinaagi kay Ginoong Hesus. Mo nang gipadala niya si Jesus Christ diri sa kalibutan. Giula niyang iyang dugo, namatay siya dito sa cross sa Kalbaryo. No, aron kung matuo ta sa iya, magsalig ta sa iya, dawato nato siya isip nga atong personal luwas. Of course, dili kita mahitumpawak ngadto sa kalautan, no, ngadto sa delikadong kahimtang. Gikan sa Genesis paingon sa Revelation, mao gyud na ang gisgutan diha. Bisan pa kun directly or indirectly mga igsuon, mao gyud na ang gisgutan susulod sa balaang kasulatan. Ang istorya mahitungod sa pagluwas sa Dios sa mga katawhan, no, nga si Jesus Christ iyang gipaani diri sa kalibutan, namatay dito sa cross sa Kalbaryo, giula niyang iyang dugo, ang tawo nga modawat ug motuo kaniya makaangkon sa kagawasan ug kaluwasan gikan ni ana nga kamatayon mga igsuon, silot nga gipahamtang sa Dios tungod kay nahulog ang tao sa kasalanan.
Mao na mga igsoon nga gapahinumduman kita nga kinahanglan magbasa gid kita kanunay sa Biblia. Kay basi kung di kita gabasa sa Biblia, malimbungan kita o niabi nato insakto ng atong ginasubay pero sayop man di ay tungod kay wala nato gi ayo og basa ang Biblia, gitun-an ang balaang kasulatan nga diin parehas sa mga pari niadto nga diin sayop ang ilang pag-interpretar sa Biblia og ila noong gipatay ang Mesiyas og sa ilang pagpatay sa Mesiyas sa mga igsuon didto na fulfill ang balaang kasulatan tungod kay sayop ang ilang hunahuna, no, dili espirituhanon ang ilang pagsabot sa Biblia mga igsuon. Kinahanglan tun-an nato ang Biblia nga tibuok gyud mga igsuon. Ayaw ihibulag ang daang kasulatan, ayaw ihibulag ang bag-o nga tugon. Dapat nga tibuok gayud ang atong pagtuon nini, tibuok ang atong pagbasa nini, tibuok ang atong pagtuon mahitungod sa Biblia. Kay diha masabtan nato mga igsoon kung unsa gyud ang buot ipasabot niya. Ug sabton day nato mga igsoon kung unsa ang sulod niya, unsa atong gibasa niya na nga libro sa Matthew, Lucas or unsa pa aron nga sa pagbasa nato mga igsoon masabtan gyud nato kung unsa ang iyang kinasuluran or unsa ang sulod ni ana nga maong gisulat diha sa Biblia. Makita nato mga igsoon nga ang pag-administrar sa Dios gikan sa daan nga tugon ngadto sa bag-o nga tugon ug ang istorya mahitungod sa kaluwasan unsa may buti pasabot niini. Ang istorya mahitungod sa kaluwasan nga mao kini mga igsoon nga ang kaluwasan mahitungod sa tao gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag o Revelation. Mao nang paghisgot niya na ang istorya mahitungod sa kaluwasan. So kung imong tanahon sa Biblia na ay pagbuhat, no, gibuhat sa Dios ang tanang mga butang apil ang tao o niya diha makita pod nimo ang pagkahulog sa tao gikan sa kasalanan. O niya diya po mo makita ang pagluwas gyud sa Dios sa tao gikan sa pagkahulog niya sa kasalanan. Kung dili nato may mga igsoon masabtan ang pagkahulog sa tao gikan sa kasalanan, dili usab nato masabtan kung unsa pagkakinahanglanon ang kaluwasan nato, no? Tungod kay kung atong masabtan gyud nga ang tao gibuhat sa Dios, nahulog siya sa kasalanan o niya tungod kay nahulog siya, kinahanglan siya luwason o kinahanglan makumpleto ang iyang kaluwasan mga igsuon pinaagi sa pag-ani ni Jesus Christ diri sa kalibutan, namatay siya para kanato aron nga luwason ang tao gikan sa iyang kasalanan. Okay, ikaduha mga igsoon, unsa may kalainan ni anang gitawag nato kaluwasan ug pagluwas, no? Diya nato mapangutan ang atong kaugalingon kung unsa ang kalainan nining duha. Kining kaluwasan mga igsuon mao kini ang usa ka general term nga kaluwasan nga luwas ka na, no, dili ka na masilutan. Og ang gitawag nato nga redemption or kining pagluwas, redemption meaning to say nga adunay gibayad para nga maluwas ikaw, no, adunay gibayad nga para maluwas ikaw. So kining kaluwasan general na siya nga luwas na ka. Og kining gitawag nga redemption or pagluwas lukaton ka, no, naay gibayad or naay gihanyag nga bayad para nga ikaw malukat gikan sa niana nga kahimtang. Mao na ang gitawag nato nga kalainan sa kaluwasan ug pagluwas. Ug mao na mga igsuon ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo kanato nga gibayaran niya ang atong mga sala pinaagi sa iyang pag-ula sa iyang dugo sa kamatayon niya dito sa Cross Calvario. Tungod kay nagkanayon ang balaang kasulatan sa taga Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kapatayon apan ang walay bayad nga hatag sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Amen. Sama kanato mga igsuon, mamatay kita tungod sa atong kasalanan. Pero si Ginoong Hesus namatay siya nga wala siya sala. Siya ang nagbayad sa atong sala nga kita unta ang mamatay dito sa cross pero siya ang namatay mga igsoon. Mo na nga gilukat kita niya pinaagi sa iyang kaugalingong dugo, no, nga kita unta ang ilansang silutan kay kita ang makasala, kita ang nahulog sa kapakyasan, no. Apan si Jesus iyang giako ang tanan mga igsoon nga bisag siya walay sala
pero gilukat kita niya pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Nagingon ang balang kasulatan sa Matthew Kapitulo 20:28, maingon nga ang anak sa tao mianhi dili aron pag-aalagaron kundili sa pag-alagad o sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. No, so mao na mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo iyang gihatag iyang kaugalingon aron malukat ikaw, no, ma-redeem ikaw, mahatagan ikaw og kaluwasan. So ikatulo mga igsoon mo kining gitawag natog administration. Kining administration or pagdumala diha nato masabti mga igsoon kung giunsa sa Dios sa pagdumala ang kaluwasan sa tao, no? Giunsa sa Dios sa paglihok, ingon pa sa libro ni Dr. Park nga giunsa niya sa paglihok or pagdumala sa kabuhatan ug sa kaluwasan sa tao gikan sa pagkahulog niya sa kasalanan. Mao nang gitawag nato mga igsoon nga administration or pagdumala. Kining pagdumala mga igsoon sama kini siya sa usa ka kay negosyo nga imong gidumalahan na kay trabaho, imong gidumalahan, imong giayo pag manage or imong ayo sa pagtrabaho, mo nang gitawag natog administration mga igsoon. Mao na ang gibuhat sa Dios kanato nga giayo niya pagtrabaho ang atong kaluwasan para nga sigurado gayud nga ang tao dili gayud mahulog sa kalautan mga igsoon, nga aduna gayud kasiguruhan sa imo ug sa ako nga kaluwasan pinaagi kay Jesus Christ nga namatay, giula ang dugo, gihatag ang kinabuhi para kanimo ug kanako. So makita nato mga igsoon kung giunsa sa Ginoo sa pagdumala gikan sa daan nga tugon ug hangtod sa atong panahon karon, mao gyapon ang pagdumala sa Ginoo kanato. Wala na usab ang iyang pag-administrar, ang iyang pagdumala sa atoa mga igsoon, no? Gikan sa daan nga tugon ug hangtod sa bag-ong tugon ug sa atong kapanahunan karon mga igsoon. So makita nato mga igsoon nga ang Dios nagadumala diha sa daan nga tugon, sa bag-o nga tugon, sa kaluwasan sa historya, sa kaluwasan sa tao, og magadumala usab siya sa atong kinabuhi, og mao na siya nga atong maipakita sa mga tao kung giunsa sa pagdumala sa Dios ang atong kinabuhi pinaagi sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kung maayo ba nga pagkadumala sa Dios ang imong kinabuhi, nagsunod ba ka sa iyang pag-administrate or sa iyang paglihok diha sa imong kinabuhi mga igsoon. Munang pinaka-importante sa nga tanan ang pag-administrate, ang paglihok sa Dios diha sa imong kinabuhi nga makita sa ubang mga tao nga si Jesus ang Dios na diha kanimo, nga siya nagalihok isip nga administrador diha sa imong kinabuhi. Amen. Okay mga igsoon, ang ikaupat unsa kining pakigsaad, no? Ang istorya mahitungod sa kaluwasan mao kinang ikaupat nga atong istoryahan, kining gitawag natog covenant or pakigsaad. Diri makita nato ang paglihok sa Dios mga igsoon sa iyang pagtrabaho sa istorya sa kaluwasan pinaagi sa pakigsaad. Ug unsa man kining gitawag nato nga pakigsaad? Ang tawhanon nga pakigsaad mga igsoon nga duha ka tawo nga nagsabot sila o niya nagpakigsaad ang duha or ang matag usa mga igsoon. Uban sa inyo ni sulti mahitungod nga ang pakigsaad mao kini ang gitawag natog kontrata. Ang pakigsaad usa kini ka unconditional nga panagsabot, pero diri nato makita kaning tawhanon diay nga panagsabot or kontrata mga igsoon nga ang duha ka parties, no, ang tao mga igsoon kung giunsa nila sa pagsabot sila nga duha. Pero tanaw nato ang sa Dios nga side mga igsoon. Ang pakigsaad ay sa Dios mga igsoon gitawag na siya monergistic. Buti pa sabot nga usa lang gyud, no, dili siya daghan mga igsoon og dili awat sa ato pareha nga duha ka parte magsaad o niya daghan ang mga kuskus balongos. Apan ang Dios mga igsoon usa lang gyud or monergistic ang iyang
ang iyang pamaagi sa pakigsaad kanato, no, dili daghan kaayo nga mga pakigsaad. Mao na ang pakigsaad sa Dios mga igsoon gihatag niya kanato, no. Naay usa ka ehemplo nga makita nato diri atong tan-awon. So sa daan nga sa karaan nga panagsabot mga igsoon or sa kining gitawag natog covenant nga adunay usa ka mananap nga gitunga o sa pagtunga na nang usa ka mananap makita nato sa Genesis chapter 15 pagtunga unya miagi dayon sila diha sa tunga, no, miagi kining nagsabot mga igsoon diha sa karaan nga pamaagi or sa karaan nga tugon mga igsoon. Gitunga ang mananap unya sa pagtunga diha sa tunga dayon sa mananap sila nag-agi mao nang ilang pamaagi sa ilang pakigsaad siya diha sa karaanan nga unsay ibasabot ngano nga milakaw sila diha sa tunga mga igsoon sa mananap nga gipikas tungod kay ibasabot niya na sa paglakaw nila nga kun ilang gub-on to nga pakigsaad nga himuon sila susama ni atong mananap nga tungaon sila kung dili nila tumanon ang ilang mga saad or ang ilang panumpaan or ang ilang panagsabutan mga igsoon. Ingana ka delikado ang ilang pakigsaad na itong unang mga panahon, di ba? Putlon ang mananap, unya mulakaw sila sa tunga, ambot ibasabot nga kung gubo nila ang ilang pakigsaad, masusama sila ni anang mananap nga putlon sila tungod kay wala nila gituman ang ilang pakigsaad ngadto sa usag-usa. Atong lantawon mga igsoon ang Genesis chapter 15 verse 17, no. Og nahitabo nga sa pagkasalop na sa adlaw og mangitngit na tan-awa usa ka hudno nga nagaaso og usa ka sulo nga kalayo nga miagi sa taliwala sa mananap nga pikas. Unsa man but ipasabot ni ining usa ka hudno nga kalayo mga igsoon nga mo'y miagi sa mananap nga gipikas. Nagrepresent kini mga igsoon sa Dios nga siya gyud ang miagi didto, no, siya miagi ni adtong napikas nga mananap nga gipatay isip nga pakigsaad nila kang Abraham. So diri makita nato nga ang Dios siya gid mismo una ang niagi didto ni adtong gipikas nga mananap nga mao ang gitawag nga pakigsaad. Unsay ipasabot ni mga igsoon ngano nga ang Dios ra may naglakaw didto sa napikas nga mananap. But ipasabot mga igsoon nga kun i-break or igub-o ni Abraham ang iyang pakigsaad sa Dios, mamatay ang Dios para kang Abraham. No mo na nga kita nato mga igsoon nga gikan sa Genesis ngadto sa Revelation giistorya o gihulagway sa Dios ang pagluwas sa tawo, no, ang pagluwas sa Dios sa tawo mga igsoon. So lantaw nimo mga igsoon nga bisan pa ang mga Israelita ilang giguba ang pakigsaad nila sa Dios, kisa may namatay para sa ila. Di ba si Ginoong Hesukristo namatay para sa ila. Tungod kay mao kana ang pakigsaad sa Dios usa ka monergistic nga pakigsaad, usa lang gid ka pakigsaad mga igsoon nga ang Dios mao'y naghimo niini o niagi siya didto sa taliwala sa mananap nga gipikas aron nga ipakita niya ang tinuray niyang pakigsaad ngadto sa tao. Apan ang Israel nagsukway sila sa pakigsaad sa Dios, mao na nga ang si Ginoong Hesukristo mga igsoon namatay para sa mga tao sa mga matinumanon o kaliwatan usab sa mga dili matinumanon. O kini ang makita nimo diha sa balaang kasulatan. Ug ang kaliwatan mga igsoon nagapadayon na hangtod sa atong panahon karon. Adunay mga kaliwatan nga maayo, adunay kaliwatan nga matinumanon, adunay kaliwatan nga dili maayo, adunay kaliwatan nga dili matinumanon. Dili matinumanon murag mo na sila mo daghan kaayo. Sa 9 ug 10 makita nato diha mga igsoon ng sa kinabuhi ni Esau ug sa kinabuhi ni Jacob, sa lineage sa mga dili matinumanon ug sa lineage sa mga matinumanon. Ang kaliwatan mga igsoon gikan sa dako ngadto sa pinakagamay. Gikan sa pinakadako og paingon sa usa ka lang ka tawo nga mao ang usa ka matinumanon.
Kita nato nga ang Genesis na murag nagumbalay siya nga sama niini og usa lang ka tawo ang murag gisgutan diha nga mo si Abraham ang murag hatagan og dako nga point diha or gihatagan og highlight diha mga igsuon sa Genesis chapter 1. Pero diha makita nato ang dili matinumanon ug ang matinumanon kasagara gyud ang dili matinumanon gadagan sila og ang matinumanon murag naa sila sa mga minorities mga igsuon. So si Abraham mo ang naa sa tunga niining mong istorya sa Genesis. Kita nato nga sunod nga chapter may tungod sa kang Cain, sunod nga chapter may tungod kang Seth, sa kinabuhi ni Seth. Sunod dayon mo si Enoch nga mao ang pinakaimportante diha sa kinabuhi ni Seth. Wala ba'y mga pangutana mga igsuon o ato nang pagatapuson. Dagan salamat o ang Dios magapanalangin kanato nga tanan.